Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasar kanimo. Ikaduharong adlaw sa atong paghimo sa nobina alang sa kapistahan nato ikanapo nga tuig sa atong pagpista ni San Vicente Ferrer. Mayon tagdili mo maka-absent hangtod sa ikasiyam nga nobina. Sige, masan mo ilis-ilis ra. Pero tan-aw lang tas online, labi na sa atong mga online parishioners na gasigig sunod nato dinhi. So ato sang gipahinungdan karon og atong himuon nga murag atong pilgrims ang atong mga online parishioners nga naa sa mga lugar sa North America. Nya kamuroy tigpalit og slots. Di bitaw. Kamo mo'y ampo na tog maayo, no? Karon ining maong ikaduhang adlaw. Mga igsuon, si San Vicente Ferrer maogyod ang usa sa mga agianan matud pa sa atong tema karon, tinubdan sa kahiusahan o kalambuan sa simbahan. Atong iampo nga mutunhay na gyud ang kahiusa o ang kalambuan sa kalibutan, mahunong na unta kining panagbangi o gubat sa atong mga powerful nga mga leaders, labi na sa Russia o sa Ukraine nga mga leaders, kay haron mubanos unta ang kalinaw o ang kahusay o kalambuan. Muna itong ituboy ngadto ni San Vicente Ferrer ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagis ilang pagpalit og mga slots sa atong mga proyekto. Pahimo hatagan pud sila ni San Vicente Ferrer og kahiusa o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kitang tanan himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga nagbuot nga bitayon dito sa krus ang imong anak alang kanamo,
luwasa kami sa gahom sa kaaway ug itugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ining mga tawhana. Kaniadto, dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga upat kagatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa ni ining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo, mahanaw gayud kini, apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili nagayod pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao
ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakitod. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya. Miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga bilig duha kagatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanan,
ug ang mga salin sa 5 ka paan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog napulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya og kuhaon siya aron pugson na mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, kining atong tubag sa Salmo, nindot kayo. Kung mao'y mahimo natong tinuod nga ambisyon. Kung sa may tubag dato sa Salmo, husga. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Unsa may inyong gipangita ron nga naamoy house and lot dinhi sa kalibutan o dito sa langit? Dili ba mo mangigi sa inyong balay? Dili ba mo magsigig huna-huna sa pagpanindot sa inyong balay? Dili ba mo mga saba sa inyong mga kuyog sa balay kung hugaw-hugawan ang inyong balay? Nahilom na. Mauni atong sayop kay porti natong maningkamot sa pagpangitag balay dinhi sa kalibutan. Sige pag yung pangandoy sa pagpanindot sa atong balay dinhi sa kalibutan, pero nakalimot nga ang tinuod di ang balay sa Ginoo. Nga kita di ang tanan, kini di ang gitawag og kaluwasan. Ang pasabot day ani nga kita makapuyo na sa balay sa Ginoo. Nagilingay mong tupad. Ing naadto ta puyo dito ha. Ing na ba? Ing naadto ta puyo. Nya unsa may buhaton aning atong balay dinhi, matud pa ni Kristo, ibaligya ng tanan niya ang halin ipalit og slat. Ano man kay ang slat gamiton sa paghatag ngadto sa mga nanginahanglan. Ana mao na simbolik sa pagbaligya sa balay kining bata nga nagda og 5 ka pan og 2 ka isda. Iyang gihatag ang tanan ngadto ni Hesus. Ngano man adtong adlawa, adtong higayuna, si Hesus maoy kabos. Wa siya'y pan, pero gusto siyang mupakaon adtong 5,000 ka mga tao. Pero wa siya'y iya. Iyang apostoles si Filipe iyang giingnan asam tagpan kay ako ning pakanon kining mga tawhana. Siya asam sa tapalit ana Lord. Aw niya noy bata dinhi nga naay 5 ka pan og 2 ka isda. Siya pangiyo ato ngayo siya. Sa may nahitabo. Sa nangatok na mo. Ang nahitabo nabusog sa pagkaon ang mga 5,000 ka tao na sobrahan pagyog 12 ka bukag ang pan nga 5 ka buok ug ang isda nga 2 ka buok. Sa may pasabot ani nga kon kita di ay mutuman gid aning gisultis Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos, kitang tanan mabusog sobra pa. Pero gusto na kita maghimog atong balay nya proteksyonan gid nato atong balay, punon gid nato ang atong balay sa atong mga kunuhay grasya, mag-anam gyud
kabati ang atong kinabuhi. Pirmi na tang magkrisis, pirmi na tang ma-stress, pirmi na tang maggubot o maggubat. Mo ni karon gusto man sa Russia nga punon gyud ang iyang balay sa iyang mga kabtangan. Gusto man sa Ukraine nga punon gyud niya iyang balay sa iyang kabtangan. Unya kay gusto mang pangayoon sa Russia ang iyang kabtangan, di man niya ihatag, magpatay ta. Di ba? Kamo good. Kamo ba? Pila naman kabuk inyong nahibawan nga managsuon na ay grasya nga kabilin sa ilang ginikanan, labi na ginang yuta, nga nanag-away, nagkinihaay, wak na magtagdanay. Pila man kabuk pari nga team ministry dinis atong archdiocese nga tungod anang grasya nga ihug in taon anang sibot na nag-away unsaon pagbahin. Ambot mga madre nag-away bisa na sila. Ato lang na silang iapil kay mao bisa na sila inaas Ginoo kuno. Mao na kamo way na nag-away sa mga grasya pareho na mga anak kami sa una dito musangko gid usahay sa sinukmagay tungod lang sa gipalit ni mama gikas carbon kanang truck nga dali kay matangtang ang ligid kana bang plastic ana ra basang baratuhon nga inigduot nimo kausa mo buwag din ang ligid magsinukmagay mi ana usahay sa ako mga igsoon labi na ako maguwang Pedro kay mag-ilog mami ana nya si mama sa iyang kasuko latuson sad mi panuway mo piste mo mga animala mo may pagwata mo paliti di mo diha maghuyhoy anang inyong pagduwa may pagpanglatuson ta mo mga bunog mi tungod sa grasya. Hilingi ay mong tupad ingnawa ka magantos sa grasya ron nga imong nadawat ingnawa ka magantos kamong mga asawa kanang bana grasya magina wa mo nagantos ron wa kinsa dinhing asawaha nga sukad pagkasal wa gyud makasuway nga naganto sa iyang bana taas ang kamot. Grasya ba na kadaghang galuhod-luhod mudagkot maginaglain-laing colors kandila para lang makauyab para lang maminyo na karon tiguwang dalaga lang yapon. Unya kamong naahin oy mga bana swerte kay nastanan grasya gina inyong punayag away punayag yaw-yaw nga buangon mo. Kamong mga bana, inyong asawa, grasya man sana. Pila kabuk ninyo dinhing hangtod karon, wa gyud makayaw-yaw, wa gyud makamahay, o wa gyud makapangluod sa inyong asawa be. Taas ang kamot be. Yeah, na. Na utrosan mo. Pila kabuk pare nga grasya man gining ordination nga wa gyud makareklamo sa iyang pagkapare. Istoryahe. Agas-agas pa among luha inikanta misa kana bang una na mong misa ba agas-agas pa among luha dili jud ko tapos nining dako kay grasyang gihatag sa Ginoo kanako salamat ninyo salamat sa kong ginikanan salamat sa mga benefactors mga formators nga gihimong instrumento sa Ginoo alang nining dako kay grasya nga bisag dili takos gihatag sa Ginoo kanako butang bitag assignment ka 50 pesos ray collection muadtos obispo ibisya po sa may saha na kung ibutang man ko nimo aning mong assignment unsa kariya ibutang bitas prisuhan katong akong assignment hilak lagi ko sa may saha na ko Lord nga gibutang man ko aning assignment napu naman ta ko katuig sa akong pagkapare nya 50 anyos na ang akong edad what ako kung ma-assign og parokya nya graduate baya ko UST kana sila dinhira na ako UST magna cum laude ko dito napadyog ko'y canon law nya anhira ko sprisuhan pakauwaw ni nana ko hilak-hilak ko ingnan bitapos Ginoo
unsa man gyud imong ambisyon kadtong ni-resign ka sa imong gitrabahuan, kadtong gibuwagan to nimo imong uyab wa na nimo pangasawa, gibiyaan pagid nimo imong pamilya nga ikay breadwinner niya, imong papa paralyzed, imong maguwang paralyzed, gibiyaan pagid nimo ang pagpangalagad sa Simbahas Guadalupe nga purti naman imong daghana ditog nindot kaayong mga organisations, unsa man gyud rason ato nako magpari niya karon, unsa naman ka nako pari ang gahilak-hilak kanyang buanga ka. Kulikta day imong giuna-una, assignment day imong giuna-una, sus mura ko giwaswasan sa kuan, mura ko giwaswasan sa kalipay ba. Ningon day ko, Lord, pasaylo adyo kong nagmahay-mahay ko, pagkanindot day na akong pagkapari. So good karon Lord, bisag ibutang pa kog Bartolina, okay ra gyud, basta pari ko. To, wa na ko mga ambisyon kani dinhi, wa na ko mga ambisyon ani. Maasahin ko dinhi. Gusto na lang ko adto na las prisuhan gyud. Ana, sus gibutang bitaw ko diri, purti na sa nakong hilak na biyaan ako ang prison ministry. Pero karon di na sa kumbalik. Ingon ko, lahi sa gidi ay ang parokya. Pero mo lagi na ang balay sa Ginoo mo atong ambisyonon. Asa man ni masinati ang balay sa Ginoo sa atong gugma sa pagtuman o pagsunod sa iyang binuhatan. Muna ang mga apostoles kaniadto managan sila, manago sila, kay hadlok silang paantuson, hadlok silang patyon sa nagpatay ni Kristo nga mao ang mga Hudiyo. Pero karon tanawa, gipangpriso, gilatos, nagsigi na og awit og pasalamat, Ginoo, salamat nga gihimo minimong takos nga moantos alang kanimo. Pasabot nga nagpuyo nakos kinabuhi nga imong gipuy-an. So kining pag-antos nato dinis kalibutan, kining kawadon, mga sakit, mga kasakit, mao di ni ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Kay mao man ni ang balay sa Ginoo dinhis kalibutan, na ay kasakit, naa ang kakabos, naa ang mga panglutos, naa ang mga problema nga bisag wa kay problema ikay hanukan sa problema sa kalibutan. Pag tinarong usa ka kaigsuon, 12 mo kabuok, nya ikaw magtinarong ka, ikaw mo'y hanukan aning 11. Gabantay mo ana. Maningkamot kag maayo, nya tinarong, manggihatagon ka, ikay hanukan. Abisan ganig pare magtinarong, mao'y hanukan sa tanang fundraising. San Pito na yun, Pader, ani mo'y head, ani nga mo'ng fundraising. Manggihatagon ka na, sige, Bishop, okay ra jud kayo. Ana, nya og isipan pag yun, parihatong ako mo'y gihid atong kapilinya, nya gihunong na to atong fundraising dire, moingon jud ko, na magani uban diha dagpo kay parokya, di man hinuon mo ipasolisiton anang igasto anang kapilinya, ako manon dire ka umud-umud pas kalisod. Hawa ko ana, ingon ko mao ni sige, asos nang gawas ang murag mga milagro na experience nato ang mga milagro. So kung maliwat data ni Kristo nga hatag tanan way limit, ma-experience ang milagro. Muna si San Vicente Ferrer, hatag man sa tanan way limit, nahimo gid siyang tinubdan sa kahiusahan o kauswagan sa katawhan. Ngunang daghan kay tag nabuhat dinhi tungod kay hatag tanan, napiksan pa hapit tanan gyud nga nagkalisod sad ba nga mga parokya o mga communities. Nagpasabot ba ning 40 ginatong datua dinhi, wala oy 5 ra gyud kapan og 2 ka isda ang niya nato. Kaso lang gihatag lang nato sa Ginoo, og ang Ginoo mo'y nigamit niini. Paggamit nas Ginoo, 40 nang nindutas epekto.
Mo na kagabi ilang diha ato mga teachers sus nindutas ilang presentation, teachers night, karon na sad youth night. Nya ugma Christian disco. Daghan ng pagkaon, daghan kayong pagkaon. Lingaw sad kay sila. Kadto pa ko nakakita nga naa day mga maestra nga mga hilumon kay gnaong dinhi manimba, purti madeng kiata manayaw. Nakumura man sa din sila wild kayo ka mga demure man kay ngadto mag simba-simbahan mura man di kabuak og plato, purti maday ka wild ani nila manayaw. Di para bagyon mangundang. Nag-ingon ko ba, kadindo tanahon. Yang anong nahitabo man to, tungod aning sige ninyong palit og slots. Pila ramang ginang 5 kabuok isda. Tingali mga 100 pesos. Nya mao na atong gibaligya nga slot sa kaning atong GPHJ para sa atong pista ang God's protection, healing and joy. Tag 100 rani per slot. Mura rani siya mumho sa atong kinabuhi. Pero atong itampo, mo to, nakahimo tagdag ko kayo nga mga events. Magsigig honghong nako ang mga kapitan o mga officer sa atong LGU, mga barangay nga natupad nako dito. Karon pag ininhitabo pa der. Karon pag ininhitabo. Amot ka mo, nahitabo na ba ni din karon pag ininhitabo. Siya grabe hagid pa der, no? Ana sila. Nakutungod lagi ni sa slot. Muna kamong namalit og slot, punon sad mos Ginoo, makapakaon sad mo og 5,000, masubraan pag yung 12 kabukag. So pila na may update sa atong slot karon. Naatay sa SBF DAG sa atong pagtukod sa building, niabot ng atong halin og 15,271 slots. Pakpak. Ang ato sad nga special slot para ni atong pista ana apay 21,409 slots nga atong halin. Pakpak atong naapay 23,591 slots kotobra ni karong April 29 or April 30 labing dugay. Nya ako mong gi-challenge og 10 slots challenge. Doon na say ni appeal og naka-appeal na nga 52 ka persons sa 10 slot challenge. Pakpaka na to ang ni appeal 52. Sama ng 10 slot challenge na mopalit ka sod aning nobinaryo og pista ni San Vicente Ferrer og napo ka slot sa SBF DAG nga tag 500 per slot. Nya mopalit sa kag napo ka slot sa GPHJ nga tag 100 per slot, a total of 6,000 pesos kada 10 slot challenge. 52 pa ang ni-appeal. Ambot og mga appeal mo diha na magani usa ni hatag og 50,000. Unsaon man ni pagkwenta? 5 ka 10 slots challenge. Di ba? Na siya 5 siyam dia. Pila man to? 4 kapin. Mahok dag 5 gyud. Nganong ato maning gibuhat pagpakita nga ang imong 100 pesos makapakaon og sobra 10,000 ka tawo. Sugod na ta karog mga sunod semana musugod na tag distribute sa mga 5 kilo packed rice. Anhin nato kuhaon aning atong GPHJ. Tangan pagito ng mga sardinas ngadto sa mga labing minos tingali mga 2,500 ka mga pamilya ngadto na sa 3,000 kapin ka mga pamilya atong panghatagan. Makatatag bata na pinaagi sa 100 pesos makahatag i-multiply nas Ginoo nya ikaw sad nga ni apil sobraan sa kag 12 ka bukag pasabot i-times 100 pod or more ang imong gitampo nga 100 pesos. Tinuod ba ni? Yes, kay gisulti manis Ginoo, di man siya bakakon. Ang iyang gisulti, ningon siya, unsay inyong gihatag,
ngadto sa inyong isig ka tawo nga wa mo mangayog bayad ug bunga sa inyong gugma kanako, iuli sad na sa amahan, ibalik na sa amahan kaninyo gatusan kapilo. No, nang dinhis ato gipilo-pilo na kay porti sa natong panghatag ngadto sa ubang mga katawhan ug mga katilingban, gipilo-pilo pod sa Ginoo ang grasya dinhi nato ug di gid nimo hunong hangtod ta moabot sa balay sa Ginoo didto gyud sa langit mismo nga wa nagihunong ang pagbaha sa grasya, kalipay, kalinaw, kahiusa ug kabalaan sa kinabuhi. By the way, na adi tay i-announce katong scammer, ambot na ko ana ba to na record na to dong atong ipakita ni share po ni sa atong grasya, pero sa yawan-on man nga paagi mao na ang communication, mao na ang account na asad siya dihay reply ter ang gigamit yun nga aning picture, akong picture niya, ang account name ana Father Siano niya, naasay ni communicate nga maura gini akong mahatag sa dako na kining ikatabang ter niya kana pag yung nikuan kana na ang nakahatag ngadto niya nang imbitar pag nagdaghang mga kauban niya nga manghatag, pinaagi anang tawhana kana si ayangan anak kay si Maiko Galon, ang GCash account niya kay 0963 mo niyangan sa GCash account ba mao sa tingin niyangan 0963-310-8891. Nganong iya manggigamit ang akongan sa pagpangilad aron makakwarta kay nakahibaw siya nga ang akong pangalan baniog na sa mga kusog mo donate. Kamao gid siya. Kita ingon ana ra ba sa tao sahay mga scammer sad ta. Hibaw ta nga si San Vicente baniog ka is milagro, magsigi sa tagpangayog milagro. Nya mga daw ra ba sa ta kaayog milagro, no? Ang Ginoo kay manggihatagon man hala ampo gyud Ginoo. Ang mahal nga birhen kay manggihatagon man hala ampo sa mahal nga birhen. Gamiton pa usahay angan sa Ginoo, angan sa mahal nga birhen aron lang magmilagro-milagro og hangtod gyud makadawat og daghang kwarta, pero ang tumong di ay ang kwarta ra dili ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kinabuhi ni Maria, dili ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Ako kani nga maong scammer moingon ko sige gamita ako ngan, pero puy isad ang kinabuhi nga akong gipaningkamutan pagpuyo, magkahiusa ta diha. Sige lang i-share lang guna nato. Unsa man ang kinabuhi nga atong ipaningkamutan pagpuyo, mao gyud ang pagampo, pag-alagad ug pag-antos alang sa kaayuhan sa uban. Ampo, alagad ug antos mo na basic principle nga akong gisunod o gipaambit ninyo, ug ang mosunod ni ana makatilaw sadto sa baha sa grasya gikan sa Ginoo. Manindog na ta. Mga igsuon atong himuon karon ang ikaduhang nobinaryo ni San Vicente Ferrer. Mga igsuon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom, sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pagampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikaduhang adlaw. Pagampo nga mahigugma sa isig katawo. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Diyos nga walay sinugdan o katapusan, kinsa maoy hinungdan nga si San Vicente Ferrer,
nga manalaban kanako. Nahigugma sa iyang mga isigkataw sa matuod gayud nga gugma, nga tungod ug alang sa kaayuhan sa ilang mga kalag. Gigamit niya ang iyang lawas ug kinabuhi bisan sa mga peligrong kadautan. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ining matinumanon uyamot nga ulipon mo, nga mahigugma unta ako sa akong isigkataw sa dakong paghigugma, nga tungod kanila ug sa kaayuhan sa ilang mga kalag. Magaantos ako uban sa maayong kabubuton, sa tanang kasakitan diha sa mapaubsanong paghigugma sa tanan nilang mga binuhatan, tungod ug alang lamang sa Dios, aron makadangat ako sa tuyo ug tumong sa pagbuhat sa Ginoo kanako, nga mao ang pagdangat sa gingharian sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Banyes, nagpuyo ang usa ka tawo nga bungol kaayo, kay giagian ang mga dalunggan niya sa mabaho uyamot nga dugo. Wala magsilbi ang daghan ug mahal nga mga tambal nga gigamit niya. Apan sa usa ka adlaw, miadto siya sa gilubngan ni San Vicente ug sa takulahaw naayo siya. Sa hilo mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Manindo. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga ang mga pangulo sa simbahan magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga ang mga Kristohanon musundog sa batang lalaki ug mupaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga ang mga kabatan-unan makakaplag kang Kristo, nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon og espirituhanong panabang gikan kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Nga ang mga nangamatay natong minahal sa kinabuhi, makadangat na sa walay katapusang pista dito sa langitnong bangkete, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang among kalanon matag adlaw. Kitang tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunomong galagad
nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyos nung gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Magalampu kang atinuo, manlalaban ka na. Magalampu kang atinuo, manlalaban ka na. Kami sa Vicente sa Diyos igamo, kami ang kanimo na naglaban. Kami sa Vicente sa Diyos igamo, kami ang kanimo na naglaban. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag og makadangat kami sa walay katapusan nga mga gasa nga imong gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Og busa uban sa mga anghel og mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine abundance. Kana kung magpuyo ta sa balay sa Ginoo. Unsaon pagpuyo sa balay sa Ginoo, ipanghatag nato ang tanan ngadto sa mga kabus, ngadto sa simbahan or ngadto ni Kristo. So salamat sa mga mihatag sa ilang grasya nga hinato ang mialagad nato karong misaha labi na gyud sa atong mga lectors si Sister Maria Celeste o si Sister Raquel o ang atong salmista Sister Alice, ang atong singer si Brad Rene o ang atong mga pilgrims karon nga dinhi sa atong simbahan parokya, ang Kofradia Group 2, ang Couples for Christ, ang BEC o ang Asilo Arcelo Memorial High School nga ambot niya ba ka grade 7 students and teachers o ang atong mga online parishioners nga mo'y atong gitreat karon as our pilgrims online, ang mga taga North America nga mga online parishioners nato. Labaw tanan ang atong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon nga mao sila si Mr. Johnny o Mrs. Lynn Cantero and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So muna karong hapon iguman sa atong misa do na 5:30 ang atong misa nya do na dayon tay youth night nya ikasabado 5:30 gyapon ang misa sa main novena nya natay activity nga Christian disco ato ning himuon sa Kristiyanos nga paagi makatilaw niya mo sa kanindot sa Christian disco. O pa mo katilawan tilawin ninyo. Diba magpangita gyud mo. So karon ng Sabado, ampo nato maayong panahon. Salamat sa namalit nato og slots, padayong namalit og slots sa atong SBF DAG para sa atong kumbento. Nahalina na ta og 15,271 slots, anaapay 60,729 slots available, tag 500 ni per slot. Yan, nindot ni ato ni himuag 10 slot challenge. O ang ato sang special slot nga GPHJ, ang atong halin niabot nag 21,409 slots, anaapay 23,591 slots nga available, tag 100 ni per slot. Pwede ra gid nig pakyaw og usa ka tawo, no? Kinsay mo pakyaw ka ani. So ato sang likayan ang mga scammers, pero ato lang yapon silang iampo nga panalanginan sila sa Ginoo. So aron makalikay mo, diha lang gid mo focus sa pagpadalag kwarta, pinaagi sa inyong mga suod gyud para idritso na laghato dinhi sa parokya or ipaagi sa Palawan or sa mga kwarta padala or sa atong bank account. Ato nang i-post kanunay dinhi sa atong online nga misa panahon sa offertory songs. Makita ninyo sa atong screen ang mga ngalan, accounts o contact numbers official o ginig final song sad nato. Monitor lang mo sa atong mga program or kalihukan nining kapistahan nato, nasa atong tarpaulin dias gawas o naasad sa atong i-post nato dinhi sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel.
manindog na ta. Human sa panalangin, atong isunod ang pagdala sa monstrance ngadto sa Adoration Chapel. Anya samtang moadto mi didto, ang lay minister magpa-venerate sa relic. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang atong kanta iniglakaw o salutaris once mahuman kadtong gosos samtang mag-veneration. San Vicente sa Diyos